Uy, Maring. Waka balita. Perteng awaya gubot pas lukot. Kay ngano, wa joy laing kapasanginlan ba. Tungod aning na viral karon ba nga kanang manggikuan ko nga di na maibot. Ha? Tinuod ka, Maring? Wa jud ko kalibutan na Maring. Sus Ginoo ko. Mao ba? Oh, kani lagi ang cellphone karon mo jud na nakaingon ba? Kadukag na imong balita o tinuod magaling na. Gubot jud ay mao ra jud na suludanan na manggiaway na managtiayon. Sus Ginoo. Labi-labi ultimong managtiayon. Ang bana ni hangyo sa iyang asawa. Dili na musugot kay mahadlok lagi di na kuno maibot. Kay nakikita man siya sa YouTube. Nang nahadlok po siya di basin pud kuno maingon ana. Nya ang bana arang naman sukua. Sige nagbunutan na ito natingala man ko tong ilang wan ato nagkuan-kuan lagi. Parang sukuan lang. Parang sukua sa bana. Kay kanong mga naman kuno nga asawa man kuno sila bana. Yang asawa kay dili man jud kay murag na siguro nalujang-lujang na siguro tungod anang viral karon. Tiaw gud ko laliman magkag di maibot Maring, labihay. Ikaw naman ko patiun jud kag nervyos, di ba? Mano ba ko din taon po na tinuod baka pud na. Kinsa pa pwede mahadlok ingon ana. Bisa na magsikinsa mahadlok jud pod. Dili pa yun basta-basta nang ingon ana. Di malujang-lujang na hinuunta na. Mao magaling. Ginoo ko in town. Mao aron ka jung awaya. Basta lagi nang laki lagi ang bae lagi. Yan na ng mga kuanan bawa jud busugot. Bang bae ni dagan jud ba nga. Arang na jung dagan nga kapanti-panti na lang tong ni dagan ba. Yung bae pud ang laki pud nagsunod. Aska na unsa naman ang gigukuray naman ninuon na mura naman ninaw mga manok nga gagukod. Ya. Uya man pugtong galibot-libot kay gagukod-gukod mura nak manok. Uya man to sila. Luoy pud intaw nagbana kay muna pud intaw hanjo. Luoy pud asawa kay dili man nato mablame nga. Madlok siya kay nakita mo kasi sa video. Natural naman. Sagsikinsa naman pud siguro madlok jud. Tungod anang na viral karon nga dili lagi may ibot. Ang mga asawa murag nang nibati og mga nervyos. Na lang paggamit nga tos ng bana tungod kay ana lagi mahadlok og dili pud maibot. Laliman magud pugag ingon ana dili maibot. Unja major bag pwede pang mabuwag nga di mamatay ra baga jud. Ay sus Ginoo ko Maring kinsa ba entaw di mahadlok og ingon ana? Ilaliman pud ka og di maibot. Sus Ginoo ko kahadlok na pud taon na oy. Isig ako ba? Ang libaw jud niyang balibo ang nakadungog ang istorya ha. Ang pagkatinuod Maring kung wa ka musulti nako. Wa jud koy kalibutan ana. Oh no. Nagpasalamat jud kun mo Maring nga imo jud kong gitahuan ana ba. Kay simba ko uroy. Dili na to mahibawan. Simba ko lang ha. O ta ingon nga nanunglot ano. Pero dili lalim na ingon ana. Labi na pud na. Sa viral ra na karon no nang ang mga asawa ron. Daghan jud nakakita anak kay ni viral go di ba? Daghan na jud nino madlok. Ano ni makaingon nga ang managtiayon karon. Manggiaway na naman tungod ana. Grabe jud yung kuan karon no. Balita karon mura man og katuuhan dili. Pero matuo na lang jud ta kay may mawa na tuo ta. Simba ko uroy tinuod ko, di ba? Hadlok jud ko anak an Maring ba nadlok jud ko. Mao jud Maring. Na interesado na jud ko mopalit og cellphone ba. Tiguman jud na nako aron makapalit kog cellphone. Kay lisod kayo pud bitaw ning ugwa jud ka mudungan nino wa jud koy kalibutan. Ay sus Ginoo. Bantog na day pong wakay nahibawan kay waday po kay cellphone. Away kakadunay sa mga balita. Ano palit kag cellphone? Kanang touchscreen kay makita nimo ang YouTube.
Interesado na jud kung mapalit og cellphone ba. Tiguman jud na nako aron makapalit kog cellphone. Maring ba? Palit kag cellphone. Unang kitang mga asawa karon, dili na jud ta mo kumpiyansa bisan pa og mga minyo ta ba nag-asawa kay ngano. Malay mo ba di ay og bisag way wadya mo'y kairing-iring o way kabit ng imong paris o imong bana o imong asawa. Wata kay ba og naa day nainggit no, nay ni angay sa imong asawa o ni angay bas imong bana. Uroy na pag pasumangil atog nangita tog pabor nyag nay gawnahuna day tog iyahang maangkon ng iyang kuan unya. Pagkahuman suka na day og silik sa pawikan mo sa nina kay uslan man nga wan niya maangkon ng iyang gusto ningon ana na lang iyang buhaton. Mao nang ug magngana mo sa imong bana, imo jung susingon ni isang mga sanina ini si kakilid na sidsid ug naa ba jud isuksok para sure jud nga dili maingon ana kay dili ba jud na pulalim na ingon ana ato jung susingon dili na jud ta mo kumpiyansa, di na ta mo kumpiyansa sa atong mga bana karon. Ni ang mga bana pod dili pud angay mo kumpiyansa sa ilang asawa ay mao lagi ning balita karon arang na jung hadluka ba o jud nang magkuan na jud ta mag-igmat na ta karon lisod na ron panahon na. Pero salig na lang gutas usa ka paris na to, dili na lang ta magduda-duda mailhan man jud ko nimo nang tawag gibinuang ugwa.